Okay, for today's video mga katiil. So nagsugod na ta og lakaw mga katiil kay padulong na ta sa simbahan mga katiil, no? So nag-hike lang ta mga katiil kay sa ting ulan mga katiil inigita ka nakasaka atong motor diri nang hike lang yun. Oh. Awa. So ay na mo siglangan-langan dia kung ikaw nga wa kay trabaho simbaha sa ang atong buhi na Dios tungod kay karon ang panahon o adlaw sa atong panagsimba sa atong buhi na Dios mga katil. Oh awa to ang ato ang sinina balik-balik rin itong sarina pero bisag balik-balik ni wala na ko ni kikaulaw tungod kay wala ko gabase sa akong gisuot, gabase ko sa akong relasyon sa atong buhi na Dios. Mao na nga wala ko'y labot sa mga tao nga moingon sa ko nga balik-balik akong sinina basta nga ako ang akong gitinguha nga mo balik-balik ta sa pagsimba pag-alagad sa itong buhi na Dios tungod kay isa ka sa unom ka adlaw nga gihatag kanato sa itong buhi na Dios. Dili ko mutuo nga wala tay mga kapakyasan o mga kasalanan diya sa itong buhi na Dios. Mao na karon nga adlaw atong pasalamatan atong buhi na Dios, no? Dili kay moingon ra ka nga iapil lang og ampo dito sa imong pagsimba tungod kay ikaw ug ako iya tag kaluwasan, iya tag relasyon sa atong buhi na Dios. Nganong gisulti nako ni mga katiil tungod kay ikaw ug ako ihimo ka sa Ginoo nga mosimba ug moalag sa atong buhi na Dios. Dili kay unya ara ta mo simba kung moalagad kung anaan na ta sa kalisod o kapait ug mga balatian kana mga katiil, no? Mo na nga ikaw karon nga nakatan-aw o nakakita ani nga video dili aksidente mga katiil nga imo kining nakita tungod kay naay katuyuan ang Dios para nimo. Mo na nga ikaw nga nagsigirag lingkod diya nga wa kay gibuhat. Ali na, simba na. Bisag asa ka nga simbahan, musimba basta kay ang ato ang relasyon diya sa Ginoo. Okay kayo. Mo na nga. Sige na. Ay naglangan-langan diya pag-ilis na diya og simba atong buhi na Dios. Ug asa ka mo simba ka dito ka. Basta ang importante nga natay relasyon sa atong buhi na Dios ug kana lang ang Ginoo magapanalangin o God bless sa tanan. Palihog kog share, follow. Bye-bye.